Dong, may ngapon ka dong. Hoy, Chong, may hapon. Oh, Naman day ka paingon di ay. ito lagi hospital lagi dong kay mag-check up lagi ko dong kada gabi naman tayo ni kutuyon kada ginhawa ining sila taghigda ining hangos naman ta. Sige, dire ato nang tanawon kung saan na magina kay mananambalay pinaka sikat nga mananambalay sa Sikihor. Sige, ato na lang ng ako ng check-upon karon. Hulati ko da ako ako tong ako mga paraphernalyas. Mau day ka mo tambal dong. Ay, doktor na ko sa una nya. Uy, Walang ko, naalang ko din na natambay lang ko karon kay hadlok man bugong matakdan anang COVID mo nang naara ko diri as balay. lagi ning COVID pag karon. Naman. Sige, akong ko nang akong mga paraphernalyas, mubalik ako. Sige dong, magulat ko dong ha. A few moments later. Ay dong. Mura ringkot lagi ka dong wa may uwan dong. Wa man nalaban ang akong lockdown so ay lain choice kanina lang Aw, PPE mana ba? okay po na. Dipinsa po na. So ang imong bayad sa ako igo na lang ko nimo pa isnakon. Ayaw na ko bayad rin kasilingan man ta nya daghan na kay gibuhi nga pamilya. Ay sige, salamat kay dong ha. Kung mao na imong kuan sa ako dong kay wa gyud po koy kwarta po ko karon pero snack ra man ka, way problema. Snack ra man di ay. Na sige atong tanawon ang imong kuan ang imong ubo kung Ay, kung sa manggina kay basing COVID na ba takdan ta atong tibuok barangay dire dako nang problema no. Taon siguro dili siyo ni COVID niya ako dong. Sige na, sige atong Eh. anong tanawon. Sige, ginawa ko nog laom. Kunya ubo. Okay. Sige, ubo pa. Okay. Sige, ubo pa gyud. Sa may sakit na ko dong. Ubo. Yo, untag na luwas na makadali sa inyong palaay, no? Masing kadali lang. Credits day to Felix Villacastin who took the video. Masing hangin dito. Amo gigitiwas ang video. Ug kay Kuya Jerry na nagpa-check up sa iyang ubo sa ako. Salamat kayo sa pagsabay sa tong trip, no? Shout out sa day ko sa atong mga work sila Alexander Buyan, Dadyo Cabrera, Angelo Caga, Christian Morales, MC Hiralde, Jumel Peralta, Jason Lopez, Mark Santiago, Loktoy, Gian Bandal, John Chris Eda, Jeremy Medina, Mayang Baron o Calvin Robles. So, salamat sa pagsabay sa atong mga tripping. So, next vid na pod pohon. See you. Next vid. Bye. Ampings.